Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Live gikan sa Cebu Catholic Television Network, Channel 47, nag-iusarang katolikong istasyon sa Tibok Asia nga nagbase sa Queen City of the South, Cebu. Mudalit din tulumanon, SAYRI, uban nilang Atty. Noemi Truya-Abarientos and Ryan Mark Borinaga. SAYRI, tulumanon nga matulun-anon, pagkalingaw ug labaw sa tanan, makahatag og higayon sa katawhan nga makapadayag sa tagsa-tagsa nila kabaruganan sa matag isyu nga atong tukiyon. Kini ang SAYRI. Luzon, Visayas, Mindanao, kalibutan gikan sa radakpan sa Subo. Maayong gabi ka natong tanan. Ako sa Ryan Mark, kauban nato sa Atty. Noemi Truya. Attorney, good evening. Hello, may gabi diha. Ryan Mark, Yes! may gabi sa tanan. Mura kong seminar yan. Di mo na kagpari. Kagahapon ba ang solemnity or today? I think so today. imo gyud ang gituyo ang imo prepared karon. Na timing ra nga nagparis Dili ni ta. mao akong gisulob ka ng extra shirt ra ni. Unya, ang ako tiyang gisulob bag-o nga polo from Japan. Og imong Kaya gisulo ako para isimba. ma-bless. Unya kay naglakaw ra man ko kay bagong sa kog sapatos. Oh. Nabasa ang polo. The shoes is brought to you Oh. by my sister. So dili ay kanang karong adlaw murag solemnity, di ko sure kay murag ko kabantay good pagbasa nako sa gospel ba of the day, but di forward mo ko sa akong amigong pare Father John Vernel Lopez nga murag solemnity of the Immaculate Heart of Mary rong adlaw. Og naay Kay kahapon, naay Sacred misa Heart. unya imuhang publisingan ang imuhang gisulob nga bag-o. Nga polo and sapatos. Unsa gani tinuod Para na ma-bless siya and mawag ang mga bad luck and also long lasting. O, mao na akong nahibawan para molig-on ko no. Mao na Yes. ako na kay bagong sinina inig Pasko, imog mo gyud na imo isulob para Iuna mabilisingan. dyan na nimog simba. Usapan na nimo ilaag-laag. Oh, well, there's nothing wrong if Yes. you do that, no, whether it's true or Oh, not. ay mawani Pero, mo. isulob lang yun, no, Oh. para naagid siya feeling nimo nga giblisingan gyud. Mga tinuuhan na sa mga katiguangan oy sa una, pero ang ubang mga tao dili na magtutuo ana. But anyway, attorney, grabe ka busy ron si Yes. Manaha. Grabe ka. And Alingog-grog si kaayo. Manaha. Issues dito Yes. sa Cebu City. Later ng Cebu City ka, magsugod yun na dito Excited. magsugod yun na sa ICC, ka ang Nga. chika. Wal- Balibad ko ng Belgium, balibad sa Australia. Ay, naaligrita kay ang una man kong gipanghambog sa abogado ni Tatay D nga walay Like, opposition ang ang prosecution. prosecution. Karon it turned out na adi ay ugningon sila nga number 1, ingon mo nga gikidnap mo sa ICC. Ikaduha ni idili mo recognize sa jurisdiction. In the event nga hatagan kag temporary liberty ug magawas ka mo balik pa ka. Yes. Oh, mao na ron. Murag nalambot yun niya ang mga DDS silang kaugalingong argument. Pero marang no? ingon sila na ang sugod ang una mo Australia, ingon Australia wala sila no. Amod kasi paggawa sa to nga statement. Ang Prime una Minister. gud was Malaysia. Oh. Hugon-hugon to kay dito man gud si VP Sara. Sara sa Malaysia. Rally sila dito. Pero wala to i-confirm, wala po yung statement ang Malaysia basig hugon-hugon ra gyud to. Karon ang Australia na nga doon na nagklaro nga request ug doon na nagklaro nga statement kaniingon nga dili pod sila mo dawat member countries sa ICC. Usa sa requirement kung mangayo kag temporary liberty is that ang kanang country nga imuhang gi-intend nga maadto is actually member state kay they will be bound by the jurisdiction and the rules of the ICC. Kung ang Pilipinas member pa unta ta sa ICC, pwede gyud ba kandidato but murag dili man sad siguro mo cooperate ang Philippine government kay in fact ang statement karon ni DOJ Secretary Remulla was that mutabang sila sa prosecution pag-safeguard sa witness, although dili sila mo fly out kay murag walay budget, pero to safekeep the witnesses unya I think they support the
kanang non-granting of the temporary liberty po. Bitaw no kay kuan man gyud to. Yun sila sakto jud ang argument sa humanitarian mo to ilang gi-consider di ba nga? Yeah, nga tiguang na flight risk siya. anymore and ang nakaligre kay kani gyud tigaw gyud nga abogado ni kuan no ni Tito Tatay D. Kaufman. Si Attorney Kaufman kay ang iya ba nyo giingon gi-engage nga he will no longer be committing any crimes mo to niingon ang spokesperson ni PBBM nga ay parang may inadmit. He's really a criminal no and he will no longer be kanang committing any crime. So tigaw gyud ang kaning pangabugar unya sa murag sayang ang millions nga gibayad monthly. No, mura man gud na sila i-retain ang mga ICC lawyers. Nya pila-pila ka na ka millions no. I think 45 basta millions ang equivalent ana in pesos no diri monthly unya. Ang statement mura og kuan man kanang I was expecting more from Attorney Kaufman nga proofread. Kana bang makita nimo sa mga salida nga sini nga daay integrity nga abogado kanang makakuan gyud ka maka-appreciate gyud kanya mura inabugadong Pinoy ni si Kaufman mura bag sakto Ala Olivia Pope dato siya dapat kanang kato bang giingon ni kuan ni sa spokesperson ni Claire Castro nga Harry Roque, ikaw ba yan? He sounds like Harry Roque. Unya, wala naman paapila sa Harry Roque, di ba? And kung magpadayo na siya paminaw, sa Minaldito ni Tatay D, kana inabugadong maldito ni Pilipinas, o sa Minaldito sa mga abogado nga nakasurround ni Tatay D, they're not helping themselves. Kana yun, kana katog yung sayop ni Kaufman, ngayon siya will no longer be committing crimes niya. Karon, kana, tungod sa previous nga argument nga gikidnap katugod no statement ni Salvador Midaldia nga gikidnap si Tatay D di ba ang kidnap person mga kung maka-ikya siya sa nangidnap niya di na mubalik mo pwede gigunitan sa prosecutor karon but of course ang pinakadako nga argument is that the risk o the danger to the victims of the EJK. Mo na ang gibarugan pod nga position sa abogado sa mga biktima sa EJK. No, it can never be secure with the Tatay D kanang out bisan pag sa laing country kay kanang he could actually do more and do more damage to the witnesses of the victims no sa kanang EJK. So we'll see because hapit namang September, July na inika. Yes, inika doon na kayo. July na so September month of first. September 23, September 21. September 23. September 21 kay martial law. First hearing na, no? Yes. Yes, and speaking of hearing, na bagong jurisprudence katong psychological incapacity. Kanang incapacity to love wala pa jud ko kabasa in full ha pero ningon ang Supreme Court nga kung dili na kahibalo muhigugma ang usa ka partner no usa ka bana or usa ka asawa pwede siya ma-consider nga psychological incapacity pwede na siya grounds no for annulment for buwag na actually nangutana jud ko sa akong kaugalingon na hala kanang daghan ba yung mga tao nga digod kay bawo mo higugma bitaw nya kanang paghigugma would manifest in various forms. So I was actually curious usa ka ning lain-laing manifestation sa usa ka tawo nga dili kahibalo mo higugma ikaw ra yan. Kana dili na siya magtagad-tagad, wala na siya paki, unbothered na siya bisan pa mag-unsa na imong bana or asawa din na sa inyo ha baka na siya I just wake up one day that the love is gone. Murag anak kay napulaan ako nimo. After siguro actually that's a very liberal nga kanang construction kung mao na. But I think it goes deeper than inana. Inana gyud siya kanang siguro due to childhood trauma kanang or background sa pamilya. What if ang pamilya niya nga gidak-an is cold? Dili gani expressive sa ilahang gugma sa usag-usab but love niya. Di lahi lag manifestation. So matong curious ko, unsa ka ang lain nga ma-consider nga og kanang manifestations anang dili naka-capable of loving as kanang psychological incapacity kay lahi gyud tag manifestations bitaw gugma. Of course, lain na po ng istoryahanan hanga kaning ubang mga lalaki mangulata sa ilahang mga asawa ba nga himuong rason nga grabe ilahang gugma sa ilang asawa maunang ila ng kulatahon kay grabe ang selos no kana
kana pong obsession, di ba? Kanang grabe ilang pagpakita, kintahay ugugma. Is that incapability of loving or is it loving too much? Okay, Char, another Dani. si kung ano ba ni Associate Justice Leonen ang punente ani basta si Leonen ba mga hugyok kay ang mga kung ano Yes, mga no. doctrines. So that's actually tanaw na to unsa ang stretch ana nga kanang pag hatag og lain nga anggulo sa psychological incapacity as manifested by incapability to love, no? Kay lain-lain gud bitaw og manifestation ang paghigugma unya. I can't help but think no unsa na lang tong mga tao nga dili gud sila ingon ana ka expressive, di ba, sa ilang gugma, but nahigugma sila unsaon ka na og unya maka-timing sila og pares nga ganahan kaayo expressive ilahang partner. Would that interpretation sa partner nga ganahan siya expressive would suffice to say nga ay dili man na siya capable of loving? So manginanglan niya po tang psychologist, pero ikaw as someone nagikihan ka isura og ingunan nga love man tika di lang ko expressive. Or dili na ra ba to no, di ba ang kaning usa ni psychological incapacity kay more on dili na gyud siya medical, more on law, judicial na gyud siya. O dili na mo nang dili na ka kinahanglan nga Clinical. dili kinahanglan mo salig ang mga huwes sa mga psychologists para mo determine kung psychologically incapable ang usa ka partner o usa ka spouse sa psychologically incapable. No, such that pwede na sila magbuwag, no, kay it's really a judicial function for the court. Pero kami mga lawyer, we still present a psychologist, no, kay siya man ang mo explain sa kinaiya, so makapasabot gud gihapon siya sa korte. Backgrounder na siya. Nganong ingon ana siya kung sa medical terms or sa psychological nga perspective unsa pod na siya, but ultimately it will be Ang the judge judge mo who will ingon say nga mura og chance. musud ni siya sa qualification nga psychologically incapacitated, no? So interesting to katong Incapable of dili loving. makahigugma, no, incapable of loving asa nga stretch nga pwede while we are waiting for the divorce law sa Aligrid siya ba sa pagkakaroon. Leonen kay mga murag Mura naman siya Just kuan. Leonen. Oh, I love guru. Kay mura kay kung sa divorce lang gud katong kanang makita na to kanunay sa cineas basis, di ba nga kuan lang sila kanang dili na lang sila irreconcilable differences, dili na lang gyud sila magkasinabot, Dili na jud nako feel ka. dili na gyud Or madala. di jud ko naka-feel. Oh, but in the first place, no, Nga namay yung ubang mga magmagaminyo pa, mao na pangutana ron no gaminyo pa man mo nga ingon ana man diay, no. So mao pod ni ang mga position sa mga kontraryo sa divorce ba nga dili to be taken lightly ang marriage, which is true, no. Kanang seryoso gyud ang commitment ang kaminyoon unya dili dapat inana pud kadali ang decision to separate. Yes. Pero in other countries, of course, naminyo ka, nasayop ka, you should be given opportunity to get out of it. Okay. And then from that, no, sa psychological Grabe, capacity, diri na sadta sa Cebu City. Buwag na daw. Sa maning BOPK. Uy, Buwag na daw si Kuan, si Archibalog, si Osmeña. O pagay mo kalingkod, na mo mga ingon na ana nga feeling because I felt betrayed. Mo gyud ang linya ni incoming Vice Mayor Tomas Osmeña unya ang mga intrigiro kay sa City Hall. Hello Charm, City Hall Association reporters in Tri-Media kay di ba nag-inauguration naman sila tong Thursday. Si Mayor Nestor and then si Vice Mayor ni tambong sa si upcoming Governor Pambari Quatro Dito na po siya. Supportive kayo sila sa usag-usan, no? They're friends. Yes. Because more naman ito, chika na kung ako yung gusto ng political party sa USC sa una. Dili ang anak ni Nestor. Incoming Mayor Nestor Archival, si Nathan, is actually murag mo same political party ni Pam. Pero dili na yung pareha og era hala inlain ni sila Of course. 80s. 80s ni si Pam, kami mga 90s niya kani mga 2K ni silang Nathan. Pareha maguna na para na sa mga mascom sa tipagpakuan namin because ang USJR mascom ang good is daghan jud siya ang naa sa industry mo na nga bisag
unsa na nga generation like silang Sir John Ray, silang Sir Leo inig-abot dito sa field, silang Velma. Uy, yes, JRD ka maskom sa murag lahi jud inyong band because you came from the same school, no? Murag same training mo. Ingon ana sad sa political party. Oh my God, we have the same political mag-abot-abot. party. Oh, so Unya. sa pag-usa nga generation. Ya kadim gungstan kay ang iyahag yung kanunay nga campaign call kay beyond elections manggod na kay dili ra na pagpa-elect lang during sa kanang panahon sa election sa campus politics, pero nagyo siya klaro nga advocacy, no, nationalism and democracy. Mao na mo engage siya in issues outside the campus. Unya, siguro that's the band nga ningkip sa tanang mga members diya nga even if wala na nang graduate na we still go back to those days and then maoy mo remind na mo how we were nga kanunay tang magpakabad na sa ato ang society, Komunidad. sa komunidad, Katilingban. sa katilingban, yes, kay dili man ta makaseparate sa ato ang kaugalingon, no. Kami sa una as estudyante, di man nimo ma-separate imong kaugalingon sa issues diri sa katilingban pud nga mga issues. So, balik dito ang issue, mao lagi ito kay gi-approve na sa City Council sa ilang last session na kay monggawas na silang mga katong mga nangapil di ano no kay new administration a new term na sad unya gi-approve na ang zoning ordinance Which actually murag duha ni ka sessions nga gi-discuss nila unya katong last Wednesday. Before that niingon na si councilor pamanggod siya karon Nestor Archival nga incoming mayor iyang ipasuspend ang approval. I think kay naay daghang questions particularly sa mga carbon vendors no regarding sa ordinansa and other sectors no mga urban poor nga sectors regarding sa zoning, and they welcome the statement of incoming mayor Nestor Archival nga dili lang usa ipa-approve no murag for further study basta dili lang unta. But then it turned pag Wednesday wala siya last mutunga session no nito nga siya pero nigawa siya wala ma-suspend. Na-approve ang mao nga Cebu City Zoning Ordinance. Okay, ingon si Archival nga 29 years to be as a Juna in the making, no? So panahon na ma-approve and then niingon si Tom si Vice Mayor Tomasas man yung mag-Vice Mayor kay kapoy kay ingon upcoming, incoming, kanang outgoing no. Wala naman ang very first name basis o si Tom. Inikaloy ni sa una when he was mayor, Tomas Rabaya ipatawag, Tom Rabaya ipatawag sa katong mga scholars, kaning mga outstanding graduates nga pang-inviteon gani sa Cebu City, katong mga cum laude, mga magna cum laude nga papatrabahoon ka sa administration sa Cebu City, ang ipatawag nila kayo mag-Tom Raman sila. But anyway, yes, si Tom said, Vice friends kayo sila. Ingon si Vice Tom na I felt betrayed and then by Archival and the Archival and the BOPK councilors were there because gi-approve nila and I was not there. Because ang understanding was dili usa mo man pa dapat kay mo lagi to ni murag nisalig sila sa katong statement ni Archival last Wednesday na defer lang sa because napanay daghang mga dapat sukit-sukiton tan-awon jud na, but eventually na-approve man jud siya, and then si Archival kay ni gawas ko ni siya sa session, and then pagkaugmaan na because it was Wednesday, pagkaugmaan na mo na itong inauguration unya na ang mga chismis sa mga charm nga ingon ang mga charm nga wa sa nagtagad silang kuan kanang ugam man kay there is really that murag kuan. And because of that, muragi og highlight na no pila na until Friday until Saturday. Ganina. Today nga kanang ginggawas sa Japan sa istorya. 3 days na. And gi-highlight nga wala na wa pagani nagsugod, nag-away na. But is it true? Kay I think ang katong karbuhan ang mga mga katong alliance sa mga carbon vendors nya lain-lain man sila nga grupo, but kating na may isa nag pagdangat og statement ka they believe, they trust. Seemingly stating wala dili sila mutuo nga bungkag na no kay naaman sila particular nga affinity with Mayor Tam tungod sa prior nila nga mga engagements no nga nagay promise from Mayor Tam regarding sa ilahang tenure, ilahang pagpadayon sa panginabuhi diya sa carbon no, and katong pag-oppose nila sa joint venture agreement kanang pag-develop sa Freedom Park.
And then, of course, it's the same agreement with Mayor Nestor Archival. Kanang padayonon na may oppose gihapon ng joint venture agreement, etc. So, for review, kunya na impact na implication diri sa zoning ordinance manggod unta. I think because nigawa si Archival from there, kay siya na may mayor inig sud anang ordinance. pero wala pa bud biya takakuha ka ng official pud nga statement explaining. Ano ingon si Archival, nakabasa ko sa Freeman or Sunstar ba today na mag-istorya pa silang Mayor Tom about that. Lagi. So, wala pa yung official explanation as to that. Ang mga marites ra good ning mga those who are actually affected, ningon nga dili mi mutuo nga nabungkag na sila. Speculation ra na sa mga ganahan mo ingon nga nabungkag. Ako sa dili sa kumutuo, grabe sad mo pagikalimkod mo nga. Mura na din ha. Of course mag-istorya magyud na. Sa friendship ingon ana magyud na. Usahay di gyud mo magka sinabot na gyud mga panahon nga mangluod mo sa sag-usa, but eventually if the friendship is real, you will go back to each other's Oh, wow, arms. Char. Ikaduhang Char. Mo parayon after this break. SAYRI. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! SAYRI. Okay, nimbalik na mi daghanag yung mga hisgutanan karon no. Yes. From the local to the provincial up to the national level to the international level. Pag imi mo touch ni Ryan sa gubat sa Gaza, sa Palestine, sa Iran, sa Israel. Pero ari sa taslupan. Yes, kay moingon sa Juko na dapat wala diri mo so diri inig recording, inig taping because mas grabe ang mga comments or ang statements sa mga host off cam. Charles. Okay, so nga rita sa itong first topic of the night. Sama ni girl fight. Oo. Okay, karon man good si manahuna murag mga last few days ni Governor Gwen Garcia gikan sa iyahang pag assume na sa ni Governor-elect Pam Bari 4 sa iyahang governorship inig June 30. Pag na mga last few Sa acts. Odto. No, si Lunes sa Odto. Governor Gwen nga isa sa kilay ni incoming Governor Pam Bari 4, particularly ang use sa legislative building kay apparently na ay upat ka government agencies sa legislative building nga gipabalhin ni Governor Garcia diri sa Capitol kay mura na kunog stock room diri sa legislative building og ninggawas ang statement ni Pam nga mag-opisina na siya diha. No, mura og ingon na ang dating tungod sa kaning mga acts ni Governor Gwen kay naihuhungihong mag-consultant na siya diha himuon na niyang opisina no. Gi-clarify na ni Incoming governor. Vice Governor Glenn Soco Incoming Vice Governor Glenn Soco. nga dili daw na tinuod no. And ningon po si Governor Gwen Magbasa mo ko din ha. Magbasa ko sa statement ba kay ang iya tingog ako makuan. Magbasa mo ko din ha. pero ang klaro is that gipabalhin na gitong upat ka government agencies ang Department of Agrarian Reform, COA, DILG o COMELEC, no? Nga gipabalhin na kay mo lagi ito ang giingon ng Governor Gwen. Oh, that's the former office of our friend. Yes, no? Attorney Ferdinand go Giingon held na stock room, bati na kayo nog now. Uh-huh. O nya ningon si Gwen, nam ko'y office ito sa Oak Ridge. Happy na magsilingan dito. Kanang mga gamit na ko des Capitol ipamalhin ko na dito sa Pika. So dili ko des legislative building pero asa na nagikan nga istorya speculation nga mobalhin si Governor Gwen diha sa legislative building. Siya matuning una na pagawas na
we have received information that mo na siya. Gibahawa ang katong mga agencies kay mag-opisina na si Governor Gwen Garcia under the office of the Vice Governor, which is a legislative building. Pero ako, pagkuan ako, sure ni. Kaya ako magtanaw ang tagiana no, Cebu Province no. So, medyo ko nga kabatig na ano yung legislative building o yan. Knowing Gwen, sakto siya mag-usap mo ko din ha. For Pero me pwede lang, mo na niya paninduton. Kung siya Gwen is beautiful, di ba? Unya, kinahanglan ng iyang environment is also beautiful. Kaya man na niya paninduton. building i-repaint. Pwede. Kay nabutang ba paid na jud. Nag-private invest ba ya po siya sa iyang kaugaling opisina, gipanindot, gipagwapa ba ya niya iyang kaugaling Pero man siya nga naman kung opisina sa Oak Ridge. Lagi, ibalhin lagi niya. Pero, mao ni, murag dili mo tuo silang pa. Murag na sila feeling nga, wala, kanang, mobalhin jud ka. Wapa jud ka matiwa sa imuhang pagka-governor, no? Kanang wapa jud ka kaget over. You have to assert yourself, no? Such that you have to remain there somewhere. No, magsamok-samok kayo. Chutan mo, inaanak ko ang... Murag tungod pa sa kuan jud ba? Tungod pa jud tingin sa trust fund. Trust fund nga walay trust. Tungod din sa trust fund nga gikuan jud gilock in yung Governor Gwen Garcia ang trust fund for her projects. Pero kanimang good, no? Could be remaining acts ni Governor Gwen. Probably dugay na niyang ginahunaan. Karon lang niya ganan enforce. Ako evil lang siguro ko ginahuna. Just to spite, Pam, kung ipadagan ng istorya babalhin kay outgoing na manggug ka niya, let the incoming governor think of that and make that as part of the recommendation. Kung naguna-una ka nga kuana ni kanang pwede na nihimuon sa next gov, ako na lang nang i-recommend niya if this would be best kay nanabi umaabot nga governor nga pwede mo implement sa imong ganahan i-recommend gawas kung kanang wa kay salig, pero it's the call of the next governor. In an ideal world mo na siya dapat, pero sa world iyan na lang untang gihatagan og opportunity si Pam to decide on that rather than asserting ibalhin na ning mga opisinaha kay gamito ng legislative outgoing na baya ka pila na baya ka upan pila na lang baya ka kaadlaw, pero mao na just to spite Pam siguro kanang palagot, no nya react dayon pud si Pam nga ningon ani siguro to preempt pod if ever it's true o kung tinud-on at least na pa-inform na tan-awa tinuod jud nga iyahang gamiton. So it's actually kanang strategy on both their part, or whatever it is, kung tinuoron or dili is murag lim. So tanaw na nato nya karon kay nakuan man siya for me ha kumoy kana nasakpan man siya ang plano ba murag kung naagi plano ini ka Martis ani or possibly ini ka loni sa hapon kay kuno man udto si Governor Gwen Garcia ug dina para ba niya ipang turn over ang mga documents, so, palag kayo si Pam ini ka Martes sa buntag mag-post na nag-pictures Governor Gwen Garcia sa Oak Ridge office na. Pero gipagawas na ba niya ron, gipalangpang na ba niya iyahang mga kuan karon, iyahang mga gipang-attach sa governor's office? Sunday. So, napaman siya until noon time tomorrow, ini ka Monday. Bitaw, ako man sa gubisa, murag recently man gud naman to gi-check na office si Governor Gwen Garcia murag na din sa legislative building. Mao lagi kato siya pang tan-aw na office, no? So pag tan-aw gyud siguro natin nga unsa naman ni basura naman kay ni diri ibalinsa ni after all I'm still the governor until June 30 para ingon ana, no? So murag ako na ba na ikaw kung waka kauyon na akong gibuhat ibalik lang sad na sa naandan ini ka lingkod sad nimo. It's really impractical, no? She could just leave it be ba. Kapoy yung mabalin-balin. Unya ang mga agencies those are national government agencies nga dili pod ba yan anak kalalim. Pwede ba ramang niya ingon nga pwede limpyuhan na ninyo para ang incoming governor, the incoming set of officers will find beauty in this place whatsoever, no? Pwede ra gyud na ingon na pero base pa sa jud kanang tinuod sa jud bang ang concern jud ni Governor Gwen Garcia nga sige pang last time nako nga tanaw nako ninyo di man ni pang opisina og national agency oy so balhin na mo dito sa capital. Pwede sa. Pero wala pa man gyud ipabalhin, di ba? Wala pa man gyud giingon. Na ba gyud na designate na ba asa sila mo balhin sa provincial capital kay mao na kung iyang pabalhin nun sa Capitol building, existing nga Capitol building unya Pam will be assuming her position in ka
hapon sa June 30. Yung spam. Di ba, Balhin mo kasama- dito. Ayaw, maana na po din si Pam. Ayaw lang. Balik mo. Depende kung unsay ganahan nga tuno, no? Pwede ra gyud siya mo ingog. Alis tayo lang mo diha. Mabuotan mo si Pam para og mga tono. Wala, sungugan po, otro po. Servisyo yun yung ato, Ano, no? Kung nagtuo mo nga magawngan ko ninyo, think again. Sige. Na-comment rin, sa ato ang suki nga si Belinda ba, dili daw mo to, di mo to, unsa pa may iyang buhaton dito, nga kutob raman siya June 30, di na siya governor, so dapat wala na function, move on na lang para smooth ang paglingkod sa mupuli, di na lang mangita gubot kay serbisyo sa katawhan man kaha. So, ang tanaw ni Belinda kay murag pangita jud ni gubot, di na lang unta mangita gubot, no, smooth transition na lang kay tanaw po siguro ni Belinda just to spite, no, kung tinuoron or dili is leaves so much to be seen kay ana pa man nato mahibaw-an kung mahimo ba gyud siyang consultant ni Vice Governor Glenn Soco or wala, private citizen kay ningon na baya si Governor Gwen nga for the first time I'm so naguna-huna siya nga naa na gyud siya oras para sa iyahang Me kaugalingon, no? Since 2004. Ang iyahang una-hunaon na lang kung unsaon niya iyahang kaugalingon kay the whole time since 2004 ang probinsya sa Sugbo. Ang iyang gugma ra gyud sa probinsya sa Sugbo iyahang gunahuna. Karon Karon akong giuna. is the time for me. So tanaw nato kung iyahang gyud ning tinuoron o kaning speculation nga maghimo siya opisina di sa legislative building which will send us the impression wa pa ni siya ka move on will come true. Ako kung ako pangutano nimo, Gov, ayon na din na pag tinud-anon jud oy nga di ka din na sa legislative building. Makunsa mo ka din ha tinuod. Di base og kanang mag-consultant gyud siya og mag-building mag-opisina gyud siya tinuod. Ako pa dili na siya mag-consult Base kay mas dako pa siya labad na opisina kayo kay kay ni Glenn. Kanang ako pa dili na siya consultant manundog siya ni Mayor Lenny Robredo nga maghimo siya something like angat buhay na ana ba. Mao nang himuon ni Governor yourself. Gwen, di ba? Murag BPO na iyang himuon sa Oak Ridge. In there niya iyang kaugalingon doon sa publiko kay guba man jud kay siyang image kay maldita man jud iyang image ni samot ka maldita. Karon After the nga. pandemic, no? So, mo dyan na mahinumduman pirmi and which is one of the reasons nga nung napildig yun siya kay tungkol dyan siyang kamaldita. Sa tuwad-tuwaron pa, mugawas yun na siyang rason, usa sa rason nga nung napildig ka, Gov, because perti dyan mong maldita ka. Okay. Also, aron mo soften mong image, pag angat buhay, something like, paghimo sa, unsa man sa di mo, Paghimo angat imong buhay, kaugalingong Tagalog man ang NGO. angat buhay. Paghimog-imong kaugalingong NGO, Murag ginhawa, Sugbo, the Filipino, the Cebuano people. Lambo, Sugbo. Yeah. Sige. Unsa pa? Sige. Solbong, Sugbo. Gov, let's stop. Sorry, Charing lang. Sugbo. Sorry, Sugbo. Unya imong dadon dito health services. Ana kay si Pamber 4 moro Di pa siya sa diya ha. ganahan. Di ba siya ganahan health services? Mobile health services. Kang Pamba katong murag mobile kitchen and mobile clinic baya kang Papa sorry sa mga laligod sa Subo. Samtang i-improve pa ang mga district hospitals. That's a very good kuan. Take it Program. from Ryan, Gov Gwen. Kay kung matinuod na gid mga gipanulti ni Governor Pambar 4 kanas Governor Gwen Garcia di na siya kabalik ika 2028. People will appreciate Yes. Because mo man dyan nagikinhalay doon sa mga pobre. Uy, kay kamahali doon sa tambal ro mga panahon Bawal na. magkasakit. Di ka pwede masakit, mamatay yung Wakay karang kanon. panahon na. Yes. Nasakit pa jud ka. Unya padaganan ka padadaan ka ditong bari 4 o kuan, mobile clinic and mobile kitchen. Kompleto. So in other words, ayaw na panghilabot les O ayun ko paghimo sa imong mga saleda Gov. Himo kag imong Oo. kaugalingong opisina, paghimog imong kaugalingong building. Naman siya sa BPO aircon. Oy, nindot ba kayo sa Oak Ridge? That's my neighborhood. Pagsugat-sugat na niya mo. Sige. Ganito sa itong next issue. Which next is topic. national issue na ta karon. Ambak-ambak siya no? From international to Yes. local to now national lesson. Okay, gawas na ni sa baba ni VP Sara nga inyo jud kong giinitan kay frontrunner Kaya ako pinaka-link-on for 2028. Murag sa una raman siguro na no. Nya karon mao na iyang giingon nga inyo kong giinitan kaning tanan inyo haning pagpanghilabot nako To eliminate the front runner. para ma-eliminate ko. Ang amo ang pangutana karon is tananan mutuo mo no. Gusto ba si VP Sara sa iyahang pamahayag nga maong gigukod siya sa administrasyon karon kay dumadaog siya pagka-presidente sa 2028
28 ngano man. Ako di ko mutuo ana no kay Asa na din nagtuwa di ko nang mutuo dumadaog gigukod siya kay gigukod siya. dumadaog siya. Di tinuod ako matuo ko nga gigukod na siya. Gigukod gyud na siya karon. Probably tungod kay front runner siya dumadaog siya sa 2028. Mutuo ko dihang napita nga doon na gyud yung anak nga elemento. She has to be eliminated pero dili lang tungod sa politika siguro there's a lot of crimes being committed by VP Sara which she has to pay. No? Whether kuana siya, whether kanang gigukod for the Gigukod political siya to part. prevent her from becoming president in 2028. But for me, Dapat gigukod man siya na siya because gukurun. dapat siya na siya tubagon yun. Naa siya accountability, naa siya tulubagon. Iya lang gud na tigitubag Na timing na lang dyan na. Yes, Nga no. siya ay front runner for 2020. Actually, since 2022, front runner naman yun na siya. Gihatagan niya o kanang Rason, nga rason murag ma-validated. ang katong mga kontra niya sa politika nga kanang dunay ammunition against niya no kay daghan man kay allegations kang VP Sara nya each time dugangan man gud niya rason katong iyahang meltdown video meltdown no threatening the president. Samto niya deny out of context klaro man kay itong iyahang istorya nga naa siya gikontrata nga kung ano lang tumoti ang parason nga kung mamatay siya so tirahon ang presidente, ang first lady ug ang Speaker of the House ang ilang igagaw nga si Speaker Martin Romualdez nga karon murag front runner pod pagka speaker again no. Pero na ba sa, di ba, another school of thought ato na, unsa may crime ato, wa pa man namatay, wa man na-commit ang crime. A threat gito siya. Why show the video after all niya? Mao na ang isa sa rason sa iyahang impeachment no kay pag pose a threat no danger to the life of kanang the highest official sa Pilipinas and it's really actionable no kanang coming from a vice president. Daghang tulubagon si VP Sara in which pwede ra gid tato niya explain para dili gani kanang ma-curious putag maayo ngano di mapuka ka explain sa 125 million even katong libro mo to akong first gisakahan sa kilay nga di man kay ka-explain what your libro was all about niya friendship raman di ay unsa may content ato niya di pa gyud siya motubag ato kay gipolitika ra siya grabe ang pag-evade ba so I think daghan kaayo ug kanang angay i-explain nga ma-expose kung mapadayon ang impeachment trial mo nang di siya ganahan nga kanang ma-expose niya ipadaga na lang niya sa rason nga gigukod jud ko ninyo kay frontrunner magukuran 2028 which is probably true. Which is kaning in connection ni kang VP Sara di ba kay ang ombudsman kay nag-investigate nito sila dol no nga si Martires kamurag mo siya statement na mag-agad jud sila sa resulta sa impeachment. Di niya pangunahan kay ang tanaw pod sa uban naglikay ni siya July 2020 karon July 27 is mo retire na siya. Wala na siya sa panelebisyon. Pero niingon siya, anong tingin niyo sa akin, bobo? Siya nga nung kipadaan mo ko sa kuan, nung kipadaan mo ko sa house o sa to katong report. So dapat ako jumbuhaton ng padasa kog somon ato kay naman sa ilang report and all that pero murag na siya giingon dito attorney kay nitubag man gud si Dean Mel Santa Maria ba about immunity from suit. Dili immune from suit ang vice president. Ingon siya dito nga murag dili siya makakuan kay immune from na immunity from suit ang vice president nimo to niingon si Dean Mel Santa Maria magipag-abli na ko ginang buntag sa Facebook bang anis minsan wala immunity from suit ang vice president oy ang president ra and let it be clear nga mao daw na and then in fact aning tubag yun si VP Lenny at that time gifilean po siya kaso for sedition inciting to sa batong mga daghan kay gikaso ni VP Lenny in which iyag yung gitubag atubang kay wala immunity from suit ang vice president because dili man jud na magkinahanglan og immunity from suit ang vice president kay spare tire man na siya. Actually, wala gyud siya trabaho. Mao pud bitaw to nga kanang bang mga muingon nga kanang uli na diri sa Sara. Constitution ha kay basi mo sang anti-Sara kay mo no this is under the Constitution mo man ang reason di ba nga nganong immune from suit ang president because di siya pwede i-drag nimo siya dito sa korte para motubagan ang mga kaso. Pero ang vice president sa spare tire. Maghuwat ra gyud na siya in reality ha under the law in reality maghuwat ra gyud na siya matiklo na ang president para siya mo puli para magamit siya. Magsiga na siya pray. Inana na siya muna nga there is no need for immunity from suit for the vice president. Mo nang giklaro ni Dean Santa Maria nga kanang wala immunity from suit ang vice president.
kay mao gay giingon ni Martires. Ombudsman. So kanang mga legal issues unya mao ning giingon ron ni VP Sara nga gigukod gyud ko ninyo kay para matiklo ko kanang dili na ko kadagan for 2028, which ako probably I Interesting agree. Virginia. Ang pagukod pero dapat akong klarohon, I believe nga gigukod si VP Sara pero naa Because gyud she po'y should be rason accountable. nga pangayuan siya accountability all public officials nga gamit og 125 million in just 11 days, no, nagthreaten sa kanang kinabuhi sa presidente, sa Speaker of the House, sa First Lady unya sa iyahang termino isip mayor na siya involvement sa extrajudicial killing sa mga suspected nga mga those involved in illegal drugs. Unya, kuan sad kanang ang ako ang gikuanin ko. This is very interesting because never in the history of Philippine election nga ang vice president is iniglansa niya boy president kadaog siya. Gawas na kang Gloria. So tan-amaw na actually, no. Kasi to Binay Pildi, si Robredo Pildi. Contentious gid po dinooning ni giingon kang kuan, giingon nga kaning dumadaog, no, ako mutuo ko kanang naa siya dako nga chance pero kanang mudaog jud. That's really preposterous pod. Kay kato sa kang Gloria, kuan sa to lalisom sa to. It was because of Erap, di ba nga? Nimo siyang president. Exemption na magud kay nakalingkod na magud siya as president. Yes. So, mong from vice president daw siya presidente o na siya, presidente na siya. pagdagan niya balik Dito og siya pwede presidente. ma-appeal sa kuan nga sa history ba na why vice president nga paglansar o president na daog sila. Basig mo sa gusto ni VP Sara unta no nga pulihan daan si President Ala Gloria nga Bongbong path. para ala Gloria nga path kay kung based sa history ang mga VPs di mo daog as Kay president. gubon siya kag maayo, Binay. So Robredo. ilaha gyud nang gigukod karon si VP Sara at this point. Mo masago na the disadvantage of kanang proclaiming early ba na I'm running for president, like tanawas Rizal Ontiveros said, yung man ingon nga I'm open to it. Karon giguba na sa maayo sa mga Mao So, na. you should not declare early. Pero kana noon, ako I'd like to acknowledge nga naa man gyud gihapoy following, no. O siguro ganining ubang mga country sa katong mga gipanghangyo nga sila mo host ni former president ni Tatay Diggs kung dunay kuan siya dunay interim release, no, sa detention kay kasamo kani mga DDS so tanawa ras dahig og mga badungon kayo, di ba? So mao siguro po ilang yun una kay kasamo kani kung ari na po na sila magmas up diri so dili mi mo dawat. Okay. Ana kanang daghan kayo kuan ba daghan kay considerations. So, na mga reaction Yes, ato. ato tan-aw ang mga reactions sa diri sa CCTM nga site. Kon mo Yes. sa mo tuo ba to? Nara. Husto ba si VP Sara sa iyang pamahayag nga maong gigukod siya sa administrasyon karon kay dumadaog siya pagka-presidente sa 2028 si Auntie Claire ba ningon ba tuon sa to katong when you're emotional ba? Ay, storya ko emotional ka pa magpataka ra kag storya. I like her. si Auntie Claire dagahan king trigger. Yes. sige. Na si Chichi Bulima, klaro kayong sakto bisan mag-survey karon dayon. Gigi. Si Heidi De La Torre, dili sakto iyang pamahayag kay siya mismo pareho sa iyang amahan ni sulti na walay plano magpresidente. Si Digong nga walay plano magpresidente na priso karon sa ICC. Ingon ana ang mahitabo sa mga tao nga walay plano para sa Pilipinas. Labaw sa tanan, asa gikan yang proof nga dumadaog siya sa 2028 nga sa recent nga survey, kung tinuod man tong survey, majority man sa mga Pilipino pabor nga tubago niya ang impeachment niya. Okay, sakto po niya ang punto. No? Asa nagikan, assuming kay ka. Kani to si yaha. Dikan, dili kay naaman siya'y dagdag issue sa korupsyon ug naapay death threat iyahang gibuhian batok sa president. Nya si Belinda na pod nga niingon dili na mao nga gigukod siya sa administrasyon. Si Marcos mismo niingon nga supak siya sa impeachment. Si VP ra gani sige panaot sige himog fake news bahin ni Marcos, dili niya
ilihis ang issue about impeachment. Iya jud na tubangon guilty or not guilty para mahuman ug mahilom ang issue. Dapat mutabang siya gusulbad unsay problema sa Pilipinas kay Vice President siya, dili kay mangampanyag sayo adto sa laing lugar niya, magsigig panaot sa gobyerno, sigig pamasangil sa administration with feelings gud ning kang Belinda. Kanya ni siya. ning tubag si Randy Home, Belinda Baed, ma'am, ako dili pro Duterte, iklaro ko no kinsay fake news bahin ni Marcos unsaon mag tabang ni Sara nga dili man si Marcos karon ang dumala sa Pilipinas karon Araneta o Tamba. Kisa ng Tamba. Ang president karon, okay, yeah, got it. Karon sa Pilipinas mao ang harap-harapan ang corruption karon sa gobyerno, okay. Doon naman ko yung mga contention nga nganong dili man ninyo i-appeal o pa-investigate ng presidente nga naman po na yung kaugalingong confidential fund gawa niya ma-explain. Wait lang mo. Yes. Unahon sa ni nato ning klaro kaayo no nya. One step at a time. Iya, no, di pwede mangaway sa tanan nga idungan nimo away ang tanan, hinayan tani. Kaya kung mahawa na sila tanan ron din ha, VP and President, kisa naman lang mahimong President. Ako wa pa ko mamoblema ng kinsa na lang magpresidente no. Ako pa nyara kanang unahon sa taning klaro kayo no kay man gi-explain good. Yes. Unsaon giunsa gid 225 kinsa nas Piatos, kinsa tos McDonald's ug uban pa no niabot pas ubang mga root crops ug uban Yang kato na pati- pangan nga klaro kayo nga. Kaya kuanan nga, issues. murag ang na-deliver sa katong giingon nga mga classrooms nga tukuron ba within 3 years, siguro to, kamurag 3%, siguro na complete. Wala, actually, no. Dako kay kuwang, daghang king mga classroom. Kay katubitong, katusang kuan, katong maestra nga naglangoy, katong kita katong nag-viral video. Nga Actually- nilangoy sa sapa para dyan makaadto sa school. Sa kana ba ang ako agyud ana no kay sa una ra man na mabisag kinsay presidente President or na ay ingon ana nga feature gyud nga kaning ato ang mga maestra nga grabe ang dedication sa ilang trabaho nga bisan pag mulangoy ilahan ang buhaton para maka-reach out sa kinalayan nga mga estudyante. Dugay na kay nga problema ngano hangtod karon wala gyud gihapon na masulbad no. And sakto na nga atong i-recognize ang effort but we should not be romanticizing it without doing anything. Sakto gyud ano ang dedication kanang dili kabayran ang dedication sa atong mga maestra, one among the lowest paid nga mga employees, government employees sa atong panggobyerno. And yet, grabe ilahang dedication, wa gyud ni sila nanggawas sa nasod para adto dito mo teach unya. Akong isumpay sa nurses ang DOH nanghangyo na sa to ang mga nurses karon nga dili manglarga kay nagkrisis ato ang mga hospital, kuwang tag mga nurses diri local no, and who can blame our nurses nga mga to sa laing nasod nga wa man ning taway sakto nga panwildo po. It's a healthcare system problem pod. Dugangan nato sa katong mga kaning mga tripulante sa barko nga namumblima po di ay kay mga abroad na ang kaning mga tripulante dili po mag local kay mas dako magsweldo sa kanang wala gani future diri sa Pilipinas. Mo na dako kay sulbaronon karon ni President Bongbong Marcos ato ning hatag nga challenge. Katawan. Sweldo na kahinom-dum ko sa agi-share nilang sa mga kuan sa mga media personalities ba or mga media men na ang kaning MMDA kay nangita man sila writer, researcher, video editor, job order 750 pesos a day. Tinuo ko. Nangatawa siya ng mga reporter. 750 kakapoy ana. Mauna no ang appreciation nato sa trabaho pero in effect bagyon sana tog appreciate ang serbisyo nga gihatag sa ato ang mga Pinoy nga moadto naman lang sa laing nasod. Unya kusog kay ta mo pala nga bagong bayani no kanang kay ang ilahang remittance nakapabuhi sa ekonomiya niya tagan kana natong saktong panarbaho diri sa Pilipinas sakto nga sweldo ang tanan. Yes. So muna siya nga dayo pa mag 2028. Actually, questionable yun ng tinuod ba nga front runner yun. Pero ako, I'd like to believe nga naagyo'y force. Pwede pa yun, no? Napaghihapon. They're trying to kanang cater on that, kanang nga klase. Pero lagi yun, naglambod man sila silang kaugalingon sa ICC, no? Murag ang ilahang mga arguments. Narabay ko, natay makita nga mga features nga murag i-profile ni sa ICC si Duterte, no? Unsa iyahang sa man psychological state o kaning iyahang kanang ugang pamilya tungod kay importante kay pagsabot kung ngayon ba siya hatagan o kanang release or dili kay murderous kayo nga tao, di ba? We can see it in his statements nga okay ra gyud kayo niyang patay and
unfortunately gisunod na sa iyahang mga followers, no, sa mga supporters na kana nga klase sa mentality, which is actually dangerous for also para sa mga tao diri sa Pilipinas. Dili angay hatagan og interim release. Unya si Kuan sad murag Sir Rocky, yung gibasol si Kuan. Yung gibasol si President Marcos. Oh, lagi na dili daw sa niya iyang live. mapasaylo si President Marcos. Nagbasa ko yung ngano siya man impakasadon niya nakasabot siya ng alleged human trafficking. Gihimo gid niyang hero iyang kaugalingon. Kani si Harry Roque, murag apparently na ay sektor sa mga babay ni President Duterte, former President Duterte nga murag dili ganahan niya, no? Niya karon gitiraha. Pag siya gito ang gitira ni Kitty, no, regarding atong pabalikon, balik na nila sa Pilipinas, oy, kay naalagi mga di ganahan niya. Wala ganahan niya actually, no? Kung bisag tanaw na to niya. He wants to project himself as a hero. Nganong di ay gigukod. Kanang wala may pakialam ang nagigukod-gukod ka di. Iyang pamilya unsa to yung mga Dapat yung anak. kayo ipapriso. Bumalik ka na sa Pilipinas. Nakuan siya diyang pamilya ko no anak ko ha. Nakasamang ka allegedly kay nakita man sa mga ebidensya dito eh. Niya ko siya di ba nga abogado siya atong Pogo company. O kana undisputed fact unya naay mga commissions nga nakitaan apan congressional inquiry ug angay niyang So muna, tubagon. ang una sakto na ilang ingon ni Panelo nga pauli na dirito baga ni diri imong kaso. Unya usa ka defense baya nila no makita ni mga defense kay kanang moabot ra mo gud nag ICC ang mga kaso kung justice system does not work in the Philippines. Kanang trabaho kanang binuhatan ni Harry Roque sa pagkakaundi siya mo uli sa Pilipinas actually would Di siya give that convinced. impression di siya convinced nga justice system working di in the kumuli diha oy Philippines. kay patakaan tag pamasangil diha unya mapriso ta unya wala tay mahimo no pila ta ka tuig nga mapriso pareha tang Laila de Lima, so he should refer himself to kuan na karon Representative Laila de Lima kaya iyahang giingong happy anniversary sana mabulok ka sa bilangguan for life. Moro ba siya nag-ingon sa subang netizens nga panundog ni Dilima nga wala jud ni kuan si Dilima iya jud gatubang ang kaso. O napriso Wa jud o siya ni Ikyas. more than 6 6 years, no? So it's dili ba inana kalalim. O in that sense siguro mo na gikabalakan ni Harry Roque kay gikaon og giugom gid na niya ang iyang kaugalingong giistorya. Happy birthday ba to? Happy anniversary. Happy Magulo anniversary. ka sana. And finding no support from the Duterte family, pitiful yun na siya nga soul sa pagkakaroon na ning kamot ra nag-iyaha and trying to gain the sympathy sa publiko. Umuwi ka na sa Pilipinas. Through sige niya away si Marcos para murag in defense of Duterte Pero para kuanan siya sa mga Duterte. But mga actually, DDS. it's in defense of himself na karon kay murag. I cannot see that kanang Duterte family supporting him sa pagkakaroon, no? Kaya nag-away-away po, no? Sakto tong giingon ni Basti Duterte nga sa mga babae sa iyang papa. Ngayon na mag-away-away, stop na. No? Makatawa lang ta sa kato mga religious kaayo nga supporters ni DDS. Nakakaloka, ni President Digong. Oh, okay ra jud normal na kay nila inana. Oh, ngayon na mag-away-away diha. Sige, panawagan. Kanang gwapo jud kaayo ni sila. Uy kay mag-ilog jud ang mga kuan babae. Awayan good, no? Stop na daw. O, so, Yes. actually, ano mo away kay parehas man. Gitabla man mong tanan, wa may gipakaslan except sa mama ni Sarah. Oo. Huwag na po sila. Yes, so mo na din hadaghan kay tag-angay atangan. So, Magsugod no, si na jud Manang. kuan inig ka Martes na lang or inig ka Lunes sa adto ang mga salida magsugod na jud. New administration ana kay ang kali mga supporters sa new administration bingo ba sila see look at us look at you asa na mo ron naman yung mga inaana sa gyud no kanang mga kuano ba ta mga Cebuanos biya taon niya ang Cebuanos baya unta ka about humility baya gyud na kanang love of the Santo Niño because we are known as devotees of the Santo Niño and Santo Niño is magnet of love baya na di ba kanang prayer baya na every Friday O, ya, tanaw na to. dapat mag Doon na ba yung humble in prosperity kada mga inaana ba kada siya that's prosperity so we should be humble kay kita may nakadaog mo na siya Urag wala ka ila og the more you- humility ang Oo. ubang mga leaders diri ato ning tan-awon karong June 30 unsa na ni kadangtan aning mga turnover of power from the old to the new administrators diri sa ato ang Cebu City man ay, daghan actually tanan no ga turnover kay murag daghan man pud ani nila nga kanang bag-o na ang mayor bag-o na ang of course ang tong governor bag-o na and uban pa mga opisina. The more you
in power, the more you should humble yourself. Murag kang, kung imong tanawon ang mga statements ni incoming Governor Pam Boricua, murag inaana, may yahabaya, dili siya mo tanaw kung unsa mong political color as long as heart for public service good We hope no mo ginato Oo. ang kanang wish ni Governor Pam Boricua karong June 30 magsugod na iyahang termino sa hapon nga katong iyahang gipangsaad no iyahang tumanon kay dili man ni politiko si Gov Pam no kanang murag nagsugod man gyud nga ning sulay lang tungod kay nakita niya nga naay problema and just presenting herself as an alternative nya huy ning daog man no probably she herself did not expect nga modaog siya and naa naman hatagan naman siyang mandate sa 1.1 million Cebuano so good luck kang Governor Pam. Yes, ako dili ko mo nang dili sa gyud ko mo comment anang mga inaana because you should give her chance to prove She herself. has 3 years Oo. until 2028. Naghana siguro pong nagplano for 2028. But let's give Gov Pam a chance. Okay na ako'y nadunggan kung kinsa mga lancer sa 2028. Ano yung mga nagplano? Mhm. Oo, mga powerful pero lucky pero lang sa gyud ko magsaba kay ningon ang source ayo jud in tao sapa. Pero tas alat no pag gani sila nagsugod. Pero before tamo end Wala pa na human ang election attorney mga 2 weeks before the election mo nakadungog na ko nga chika nga si Kuan is mulancer na siya pagka-governor. So ato nang i-watch out 3 years from now. Maapat pa dire. Mausap pa gud na siya na sad kay lagi kung nindot ang performance ni Pam magpamol gyud no murag naandan man gyud ba nga Pam Pam ra siya. Oh so kanang because I am the governor of the people baya no so, murag ang iyang trend kay murag di siya magpatahod murag we're level I am your servant no Kasi palagay baya kayo si Gov Gwen sa kanang Facebook ni mini Gov Pam na Gov Pam Baricuatro. Sa to natulog lang ko pag matanak ko siya ng governor. Ganun kay ko ato nga. Mo na siya din ha no so kanang ato di siyang atanawon kay murag ganahan jud si Pam na serbisyo murag unahon jud niya ang mga tao so I hope matuman and ma-achieve gyud niya kung siya mga goal for the people of Cebu because ang iyara ba siyang kuan inig-intro kay governor of the people kana hi Cebuanos ba yung introduction di ba inig sa mga post ba hi Cebuanos reporting to the Cebuanos so nindot ta siya nga indication Dili niya i-acknowledge ang name sa Yes. sa mga provincial nga mga projects. So, that's good. nindot ta siya nga indication murag mga alakuan ba mga murag ala Vico Soto na dili oy Pasig City region na siya walay now ni Vico no mention of his name and all that so I hoping ana the new governance ba the new breed of governance kanang inana na So high hopes ta sa karon. No, dili good na ako luck. I am your servant Sa ato ang mga bag-ong opisyalis karong June 30. oh murag Mama sa Mary hapon. na ang dapat ang trend I am the servant of the Lord. Let it be done to me according to your word. O, diba? So, ano tayo panahon ni Lo? Ano na? But before we go, let us say thank you sa Pal. Archbishop po si Palma ni Nanay Diana Limchua nga nagsaulog siyang birthday 80th karong adlaw. birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Tatay Dodong Limchua, thank you ni Robert. Ni Inday, si Matmat, si Mabel, si Joanne, si Brian, si Nilo, ug si Ferdy. Yehey! Magkita nagbalik sunod sa Bado Puhon din siyang paborito ang kasaw matag pani hapon. SAYRI!